Minarok mo ng inyong panig-panig. Tumbang lata, ani makadagan madadoy ya ha. 1, 2, 3. Dadoy! Taga mura mo ulang lata. Oh, mo lata oh. Pantay mo. Sige na. Sige na. Sige ka mo. Ano po? Kape? Plaster are. Saan? Oy, wala ido. Bali, unsa man askwil minaro naman manggihiktan man imo sinilas. Teknik na, inutok na. Abeto ni sa to ang sabot ng bawal hiktan eh. Pwede ra na. Wala ingon na ay, unsa man na? Minaro naman ang imuha. Pwede ra na. Wala ka sa tong sabot, baya noon. Sige, bantay binagmangreklamo mo ron. Wala reklamo ay. Baya po naman mo reklamo. Wala reklamo ay. Sige. Ay, kamate. Unay, unsa man na dokyo? Natural lata. Kada ko kay nimong mata di ka kita ning lata. Unsa man na? Di man na. Unsa man dako man ang lata, dokyo? Ikaw nang gaingog walay reklamuhay. Ayaw tingog din ha. Sige, wala problema na. Atong tubaho na. Kamatay ka na ra. Sige ka mo. Ikaw na. Sige na. Layo. Dok. Na. Kana. Sige ka mo. Asa. Lagi mo ron. Isa, ako sa buong. Balik na. Sama na, Dokyo. Way balibaray. Mamo balibad man, kamo nang kapasiug daan eh. Ikaw ninyo. Ikaw din na biyan. Ikaw din na biyan. Sa. Apitan igo ni Rondo. Oh, unsa man? Tingog ka? Dabe. Bantay ko maning mama yun ulit kipak. Banto na yan na pag mamag tubig. Nay mo ilak man. Bantay mo yung sama ng mama eh. Bantay yun na. Tubig mo na akong mama. Angol. Unsa man ang mama. Naigo, mato man ka na? Bantay mo ron. Lata naman tong ganiya pang. Sige ka na. Bukan ninyo na. Tumbahan ninyo pa kayo na. Tumba ba na ninyo? Matay. Baril na ba yan ang Dokyo? Matay na Dokyo, dili naman na mo Dokyo, di naman na batulata, batu baril naman na. Matay. Ayaw na Dokyo. Ayaw mo sige reklamo. Nala, puno. Nala, sige. Sige. Ready na ka? Sino na? Ako. Tago! Sige! Ako. Right. Mama, ako man yung kikong. Pareho. Sige. Okay ka. Pabulong mo. Ano? Ako man yung tirahan ka ng barilo. Ano lagan mo? Bantay ko maning mama yun ulit kipak. Banto na yan na pag mamag tubig. Bantay mo.